presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigyan po ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamong gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Linen Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngaan nga Maning. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Maning. Kini akong problema, bahin sa babae nga akong gigugma ba, sa akong suod nga amigo. Kung nga nung na problema ako aning kalakihan, no? Ilaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Hay, Miss Pedro, balik ng kanahan. Bida, tuan na sa to, stage 5, pero palubruturi ito nun. Porbida, naya akong amigo, ay, para sa dili, panapadong, pamanirin, kanta-kanta, so ipotlo lang ako. Oo, tayo sabi. May wak masista eh. Kanin lang yun. Bahala na. Oh, yes. I'm a great pretender. Real is this feeling of make-believe. To real is that... Uy, ay, sinabi. Uy, aray ka, tol. Aray ka, aray. Masama, palit. Asa nung palit mo susuman? Diana. Uling. Palit ko uling kaya itong Juan kaning para sugba. Okay, to. Palit ko. Alamat ito. Iguro na akong sako rin. Uy, usa na to kamigo ay. Napaduog na rin. Tol! Oh, mga tol! Mga tol! Gipakyaw mo saksakong uling ka. Nagdapal yung saksakong uling na ray. Saksakong pakyaw. Gipakyaw niya usaksakong uling na ray. Nay. Sa grawele mo, data na saksakong uling na ginani mo. Noon sa mga. Wag nga pre, wag ilaying na maligyaw uling. Kadturgit sila. Unya? Miyang niyo ko nga, papalit lang ko sa ka putos ba? Sa putos lang. Di ba masugot? Kaya katong unong ulinga nila, katong uling lagi baligya, para kung baligya katos, para malitsunay ba? Oo. Para aslay ba? Aslay. Aslay. Asal. Dilay siya mo baligya, minudo, kaya wako ni mamalit. Ang ila, tagsa sako, gini baligya nila. Sako, gini? Una, so po mahimo na ko. Ingon man ka nga, pagpalit dito uling ka, bisag unsa, basta uling. Aw, kanil lagi palit na ko sa kasako. Idung ko di mo taon, oy. Kito lang tani pre, kito. Ning. Munta ko mutan na ning. Unsa man? Ha? Unsa man na? Baboy ba? Baboy? Libog ko nila. Di nga ito isugba ba? Baboy? Ako'y mo tanan ni mo. Unsa rin sugba na to? Isda, baboy. Baboy lagi. Ilang na kilo? 1 port. Kila drop? 1 port. Bida sa di mo taon. Ay, naunsa mo ka. Utrom pong kang ganahan. Di na 1 port. 1/4. Di, 1 port. Unsa? 1/4. 1 port. 1/4. 1 port. Okay, mahala na ka di ay. 1 port lagi! Hakpan niyo ay. May usa ka kilo na lang ay. Now, karon ko lang hisay re. Nay!
Wa pa mo mahuman diha. Awa pa gili kasugod day. Aw, sada. Kaysa nga doon day, nay, ano? Wa pa di mo malawgi ang baboy. Wa pa day. Pastilan, nga nung wa pa man di mo lawgi. Alawagan lagi turo na ako, nay. Pastilan ba oy? Huwaton pa na ni mo mapas mo ng baboy? Ha? Wa pa ka kakitag baboy nga napas mo, no? Kanang baboy nga nabuang kay napas mo. Wa pa, nay. Aw makakita gani kag baboy nga napas mo, nya nabuang, ay dalang yung padool, ha? Nga naman, nay. Ha, sungayon gyud ka ana. Ano dito kay baboy, nay? Mao gani, ikaw ba'y mabuang nga napas mo? Yaw gito, kay delikado nga mabuang ng baboya. Magtuon na siya, turo na siya, unya, pagsungayon ta. Okay, nay. Okay, manakaglawag ha, baboy ning. Oh, manakaglawag, pre. Mana. Okay. Managlawag na ko. Ako lagi orderan og pagkaon sa Pilmico. Ang Pilmico kay klaro kay tambo katong baboy na. Ay, di mo sa to, di nga to ka nag-order pagkaon sa baboy ning. Gi-order ako sa Grab, gi-deliver man. Kaya awa, baboya ka social. Pag-grab pa grabe. Sige na, tibasa. Antugin na daw, no? Antugin, no? Kanta, no? Sige, kanta. Hanap. Kanta. Kani atong Pedro Rondi ni ang original to as laboratory atong Pedro. Kaya kali ka tabi. Ganto para na be. Ako pinungod sa ako ang future nga housewife. Okay. Sige, larga do. Hindi man day kakakaduyo do. Ako lang patingugon nga akong menuswan be. Sige, pre. May pag mag-cellphone ka, pre. Cellphone na lang ko para klaro pa yung duyog. Daray. Karaoks ba? Karaoks? Kay Bulungan, be. Tagay ko diyan kay Bulungan. Bulungan, pre. Bulungan. Kay Bulungan by Tagalog, Kay Bulungan. Kay Bulungan, oh. Kay Bulungan, di kay Bulungan. Sa taka lo ni sulti. Talaga. Para ni sa akong umaabot nga panguyaban. Puhon. Kay Bulungan. Para ni mo day. Umabot akong housewife. Kahibulungan. Buding! Ay, Buding! Tiyo. O si Tiyo, ha? Sorry. Tiya day. Kanang pagpalit ditog napkin. Paliti ko ditog napkin, kanang with wings, ha? Ngano day tiya, naaro ni mo? Ay, permining na ako, day. Tagsara mo ni mawao. Mo mo tiya? Puong para ba nila tiya? Basta na ako nung ana, gidagsaan ko nung ka, gidagsaan ka ana. Tinuon na tiya nga gidagsaan ka? Mao na isulti sa mga katigwangan. Basta babae ko no nga dugon, gidagsaan ang ilang tawag ana. Nya, ikaw tiya? O man ko dagsa dili man ni dagsa ang ako. Unsa doon ang imo tiya? Nasa granny, dili ni dagsa. Saan? Bumut ito'y ni mo tiya eh. Lakaw na. Palitin ako napkin with wings, ha? Kay nindot akong pamatian ng with wings. Ay, makakanta niyo ko. I believe I can fly. Bumut ito'y kidort. Boy, dako na apandugayng gilutan. Kining bagsik kay ginmalilaktan ni aning buting. Ay, awawa. Pida, sus, siya to dada. Tara. Dutang gagak to. Murag sinkuniryo, pinalabyog ang tiil ba? Murag katong pangis nga kalima na kapatay. Mayong pagduminaw sa Lex Pinos. Bagsik kaya na lang linaktan. Wapo ang tumbuya. Sayang nga. Sayang ko tao. Sayang. Tilaw na akong bayara. Matay ng bayara. Mababae na kalit. Samot nga rin makatilaw na ko, pre. Kalimod yun siya nga tumboy siya. Ay, marunong plano sa kalida. Bida sa inoon. Labi ng inyong gipangino, be. Ambi na, be. Pinababina ba? Iluwa ng inyong gikaon. Magribal mo doha. Part magribal mo doha? Ay, kaya ganun day. Hindi pwede nga.
O pa may nakapanag-iyan. Ay, bida. Suka na yung ginom, suka na. Murag nindot nila. Pagkuntis mo kung kinsay makapanag-iyan ni Puding. O, siya, Premyo. Makapanag-iyan mo yung mananaog. Iya. Sa gini Premyo. Gusto anay mo. May kay kamats kayo mo. Si Manuel og si Maning. But pasabot. Manuel do. Dayon maningil. Inom dia, pre. Sabam ka na siya. Sabay. Minaw ta. Nanay. Mayo, ng salod. Yeah. Kaya kong napkin ng with wings na. Yoy, bidawa. Kadungog mo, ha? Ebidensya nga usag, isak babae. Palit og napkin. Diba? Minatag usag. Pili na lang sa katahata, palihog na. Ebidensya po to. Nga tumboy na siya. Ay, pabida. Maunay ginaingon nga. Sa maayo lang mo diskarte. Oh, lupig sinidaan spray na ko. Abida, tingni natin. Outing. Salamat ng salod, ha. Di lang ko masulti ni Tiya nga nag-apir ko katahata. Total, ako maning kwartang kipalit. Di man sa ni iya. Ay, Buds. Uy, Tol. Unsay ato? Pwede kang mag-enjoy na mo, Buds. Ay, nag-inom ito rin. So, ha? Lagi sugo para ba ko? Sunod na lang, ha. Ay, so, kadiyat lang ganda. Vida, Tol. Dali ara ba na ako manginit dayon, Tol? Karagay doon ay mamugos bito na ako. Sa og balibad. Maglagot pa ko na masikit yung pamugos. At usan si Mana, mausad na. Nay namugos na ako. Pagibuslutan, nay na akong kilid sa daan akong 4 kantos. Surtihan ni mo, Tol. Huwag na kumada akong 4 kantos. Oh, sige, Buds. Ay, ano ka? Sundan mo ng tanaws buding, ha? Bitaw. Lain na biyan, ay. Ngano mo Ay, nang tumboy yan, ay. Ngano lagi? Kalmara kay masuko. Amuslog na kili tumboy. Bangas ka. Unsa ko na tumboy. Ura, unsa. Hingnan bitaw mo nga bagsi kayo na. Daghan na lang gipang tumba. Daghan na gipatay, ro. Wow, uy. Gipang tumba, mga. Gipang tumba gani, pero mangon sad. Okay, Clarix. Tinuod man bitaw, pero ambot lang ikaw. Swaye. Pasig ikaw dili makabangon. Ayaw mo. Ako, toothpick lang ko, ha? Tukan di ka, Manuel, ha? Kanya ko saman, surrender ka? O pa ka pusta? Pusta di. Usa? O pa kita ka pusta? Oh. Pero, mapustahan na igapunta. Ang atong sabot, ha? Kung makadama ka ng banding, ang ng bunding. Bunding lagi. Pilde ko. Mubayay ko ni mo Gismin. Gismil? Oo. Sagot tao kahibayar. Nariyan kayo kwarta! Nakoy tulo ka baboy. Kaupat ko. So, okay. Og mahalin tong tulo, ako mayroon 30,000 paliaw mo. Halin na to! Mahalin na to. O gusto ka, yapil pa ito gibaligya akong asawa. Pakapilin na akong mga silingan. Palita to yung asawa, bro. Ingon ka kay buwag nga mo rin marawa. Buwag na gani. Ngani, no? Mabitong ibaligya itong kape. Ay. Aray! Tiya, unsa ka, uy? Ay, natusok ko. Unsa man? Ay, dagom. Ay, sus, sabi na kung naunsa ka. Natusok na dekas dagom di ay. Ay, dire man sa akong lubot. Lubot di ay. Nya, sakit. Sakit nga lami. Toy, bugot ito, uy. Kanta ko niya mo sista, pero bahala na ako sista. Practice ako sista, pero rin ako kinahanglag gitarista o perbida. Kani, kanta na ko eh. Kani. Kanta na ko. Ikaw ang nagatulog. Unsa ron? Naananay ko? O pa gani pagkalagkalag? Namas ko na. Bibigyan ako kunong lilios bintana, be?
Ikaw sama sa danggo na hanaw. May abos bintana. Grasya na ni. Nebli. Mura begitu. Sorry lang. Nanay, baon mo? Patay. Disgrasya, madro. Ay, ano, wadyo ko magdahom do. Ganapa di ay mga harana ro mga panahon na uso pa di nakaroon no? Kuan kining. Nanihapon na mo? Wapa lagi taon panihapon taon. Bida. Ikaw sunod sige kanako roda. Sa iwa ko taon, bakob kini tangaon kini ha. Udto pa man to. Ay, sus. Hilom dia. Kauwal kada. Ay magkabala ka. Welcome kayo mo. Buding. Yo. Pagdadiring magkaon kinang tayo mga bisita. Sa tiyo? Ay, to pa may tosino sa ref. Unya, pag-abli na lang sa corned beef. Pagluto, daya. Unya, naapamay kanon dito, kanalang sudan ang luto, Ug oyster, pagdanya, aplik sopring, O, tiyo. Ay, kabala ka. Dili mo mapas mo. Mangalit man mo. Dili mo magkapangandam ninyo kay mangalit man mo. Excuse me ninyo. Kaya, nagpurol na balaya. Kanina kong isulod, nagpurol na manggug ko. Mag-ilis sa ko kadiyot. Mag-change kong costume. Di alam ko na mo. Bro, patay tani ro. Sipyat. Usa. Nagtuang bayot nga siya ato gipabisitahan. Sortihan na itong dito siya. Problema man ka. Mauli lang ka, Tadroy. Muli lang ta, mura di maayo ning kalakiha na. Saban, ikaw, muli ta, dili. Ikaw, sige, tara. Sige, mas mayo pa. Ay, niyan naman. Sao lang ani Ronian naman dito. Ana naman ko no. Ida, miyo saon man ani. Pasensya jud Takaulian nila. Uy, wa jud ko kapangandam. Kay ko nagsulti pa mo daan magluton ta kong daan og crispy pata, pochero. Wa man sad kun mo magsulti. Kining di man ikay among gipamisitahan o gipangharanaan. Si Buding man. Unsay bitaw, si Buding bitaw. Mga pagabog daw. Miyati. Panglayas mo din isang banimay, Ug ayaw nung pagbalik din, Kaya din ako gusto makakita pa ng inyong mga naong. Pagkaong mga naong. Tiya, luto na dito sino corn beef ya. O sabay hulat ninyo, Panglayas na mo mga bagamog na. Panglayas na mo. Tanaro. Tiya, asa na ibutang ya? Balik na dito. Bangas. Pwede mga on sa mikro. Panglayas mo. Ngaon, dili mo manglayas, Brownie! Pamahakan mo bagat mo! Brownie! Dro, tako si Ro, dagan Ro! Ang tosino! Kadang ko sino! Tabang! Ako lubog! Tabang! Perte yung si Piatas pagbabisita, tanaw mo. Kaya ang bayot may miatubang taon na nagtuo man siya nga siya ay among gipangharnaan taon. Unya, sa diyang among isultihan, purtibong sukuha, gipalayas mo Diyos Pedro. Unya, naagdan ako si Pedro nga dapakan taos iro ang iyang lubot. Luoy kayo. Karon saan man ninamo, Makareklamo, makataon may aning bayot nga naamisod sa iyang panimay. Saan man ninaw? Naarabis ba, hindi kami taon balihon o kiha nila. Palihog tabagi ko anin ninyo, Ate Presby, Bam. Masaman, so ibuhato na ko. Kay si Pedro Rabataon, sige gunaw na sa rabis. Napiktahan iyang kidney, na stage 5. Ningo dyan, stage 11 pa ko no. Masaman kung kamoy pasultihon. Ate Pres, Pambina, maning ko. Salamat sa tanan. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Bam, good morning, Bam. Dok Pedro, good morning mo diya sa laboratory. Good morning. Asa din si Pedro? Tuaga, palab, taon si Ate Pres. Ate Chichit?
Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kaayo ha sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate niya ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special palit sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, lami ka na imnon mga bata. Ang Don Pepe Tablia, the best you can ninyo imnon. Samtang Y klase, inom-inom mo kay module rawa mo. Nya kinahanglan nga di mo magduka na yung module kay naarbay exam po, di ay duka-duka kinahanglan mainom yung ka og Don Pepe Tablia kay kondisyon kay mga bata abtik taas ang energy happy. Sama sa Happy Mart panluna ko luto budok kog badawi. Maktan di ay nga ana diha ang mga barato kayong palaliton. Duna pay do not sir as sa kilid sa Happy Mart maktan. Unya kabang mga dagko ugom-ugom sa OBM special og Diamond Yema special samtang magkaon-kaon mo nining atong Tasty Fish Cracker og ingon man ang ato Paulitos Macaroni Crunch. Ati Pres, Okay, ang sender nato karong adlaw. si Dodong Maning Ati Pres. Maning. Oh, katos Maning Ati Pres kanang naibog-ibog lagi taon siya ng tumboy ba. Nya mao tong nagpastaan na siya siyang Tumboy libro. yan kaibgan. Oh, tumboy Ati Pres si Budoy. Buding. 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 Nya mao to bisita sila dito Ati Pres sa ranarana sila nagtuo man ang ang bayot ni Buding nga siya mo'y gihernaan Ati Pres. So iyang gipa lingkod-lingkod gilutuan og mga unsay makao diha. Karon nisulti man to sa bani nga di ba ni kaya mong giharaan sir ayot pero raglain man gigno ni di ba ni kaya mong giradaan kay si Buding man suko as bayot Ati Pres. Pala aso ingon siya tiyo ingon sa Buding tiyo danang mga gipaluto di mo tiyo ay balik na dito buhi itong iro about to 40 pa taos Pedro Ati Pres. Loy kayo nya ang ilang pangutana Ati Pres pwede ba kuno sila makareklamo or mukiha ba sila makakiha ba sila nga naa ba sila sud sa panimay ni atong bayot Mauna. unsay kuno Lisod. buhaton unsa kuno mayong kanon istoryahon ang para nako Ati Pres ang kanang inaana nga sitwasyon nga napaakas Pedro ang iuan lang ng bayot nga pa-injection na lang sulti igor min disultis tinuod nga si Buding amo gusto haranaan dili ikaw niya masuko di ka nga wa man mi gusto di mo naon lang istorya tinuod ba Mao. ato bago ni sa barangay dong maning paminaw ato bangas barangay o di ba magpatabang ka isang pari lang okay ra na kay musabot mo na ang bayot sa pari kay murag may pagtahod gyud tag tanan sa pari di ba bam unsay mo kasulti mo diha Ari ka diri sa Old Testament, ari sa Genesis 1, versikulo 28. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa mga tanang ihalas nga mananap. Ako nang gibasa Ate Pres tungod kay pagtawag sa iro nga paaka, di napakan. Ang kumot pasabot kanang mga mananap, di ba, Ate Pres naman kay binuhay nga iro, di ba, kung matraining mo ang bisag mananap, bisag, aban gani, bisag baboy, bisag manok, ila man gani nagtrainingon. matrain nila, Karon, pag ingon nga paaka, di tahod po, di paak po. Ang akong buti pasabot is, ang ila manggod, gibaw sila nga, gipaandaman na sila sudan, wa sila musulti dayon nga ayaw lang kay dili man gud kay among tuyo. Unya ang kaning napagingon dira nga panganak kamugdaghan nindot unta to kung nadayon niya pagpangasawa ang katong lakin-on kay maminyo siya o mag-anak siya o matuman res Biblia apan pagkangan lagi nga nagulo na po tayo nagtaon kay mao nila Ate Pres nga lutuan sila gaming nga sudan wa sila reklamo nga dili man ikaw may among tuyo. Wala po nila pasagdala pa nila nga. Dili, ang gawa na to, aron di mahinayat og luto. Ilang isultihan nga si Buding among pamisitahan. Kaya ang gipuluto, crispy pata. Usa pa tong usaoy, usa pa mga nindot ka mga sudan. Corn beef, sopreng, gipaandam, kompleto. Inyo tang isultihan niya karon kay moingon mo ka na basig ikiha mo, panalitan maganig ikiha mo. Dili makakiha. Di sad sila makakiha ni sa bayot. Kay naaman sila sa bahay. Naaman sila sa bahay. Katarungan man, nganon di rin mo. Dili nun nila magkiha Ate Pres og trespassing. Kay may ang pagsod. Nangami lang katahuran. Pagkangan lang, wala sila musulti dahil silang tuyo. Uroy og nalutong sudan, og nahuman na silang panghaon, una pa musulti. Mao na. May og sa ako pang ekspresyon, inumaan ikaw. Pero
ano ba sa kuan magpada ang bayot nga siya pamisitahan? Siya may nakadungog sa kantaw, nakakita sa unang yun nga pag-abot o unang pagkadungog niya. Yung wamatad siya balibari lagi diya. Dali, panghaon mo, nakapamahon na mo. Dali, mo, pagluto. Bitaw, no? Pag-ingot, luto kailangan ko'y bisita. Ningon man siya, lutuin niya, kailangan ko'y mga bisita, dadadere. Ingnon dato nila nga kanang, si Buding, rabang tamang gipamasitahan. Ma'am, ana ta ba? Ana nga, naa si Buding. O, di ba? Ana, kaya ang pagluto lang daw ng crispy pata, bisan og katong gasto na biya na. Ang corn beef, dali kay lutoon. Nyo pananglitan og kailangan gasto ka ng di kuryente, di ka kuryente, pananglitan og gasol. Chiro, ana gusto siya. Apple chiro, crispy pata, di ba? Mabi ang lutoon. Pero pa maluto, no? Wala pa. Lutoon nun pa. Pumano, hindi Ana. Ni Ana. Ningon bito to, ibalik ka dito. Ay, oo. Oo. Dili, para naseleksyon sa mga mamisita at pres, kaya nag-abot nila, mubrang ka na lang sila nga, nga may uban ko sa ila, tinod nga istorya usahay, no, nga na may mamisita sa arkayo sa'yo, ang inahan mo atubang. Binag mo kuwan sa ng inahan, murag mo. Drinking po. Oo, sa mga bayot pa, murag nibagting po ng inahan. Atubang po dito. Pananglitan gani, o kanang naang dako, mahal ba ka na injection sa paak sa iro at pres, pila ka na? Oo. Dagan po. Mahal. Murag kapila na ka-session din yun, murag kaupat. Dagan na. Ambot pila na ang kuwan. Oo. Anti-rabies niya, problema na ba sa hay kay why stock? Oo. So, leksyon na ninyo nga ang inyong pagpamisita, sakto man, kay kung maingon kanang sultis karaan nga tagbo lang sa daan, dili maayo, kamo na misita, sakto man, pagkangan lang ninyo, nga wa ninyo klaro, ha? Kailan ba ka preso ka ng magay? Magay. Kadang mahimong Christmas tree? Ang yan ang buwak. Ang yang buwak ana. Ang yang daon na nangalagpad nga hapit usa ka dupang itason, mo na himuong lanot. Ay. Script siya, muguan na siyang lanot sa bang lugar kuan man abaka nga saging. Sa mo magay. Kanang magay, pwede na nimo gamiton kato yung tunok na may tunok sa tumoy. Imong isuwat siyang dahon, mulutam. Ang uban manguyab, isuwat magay ka ng naidanag ang magay. Isuwat na, I love you at a praise from Dino. Isuwat lang niya. Ay nga na nakaraan. Isuwat lang na, no? So, ka makabasa, inig-agi, makabasa sad ka. Ibutan lang ng magay. Napuyuban nga, isuwat yung papel, ay lang suwat kay, aron di sila malata nga, manag-uyab lang, kaya so ang panahon, sekreto mo lang mag-uyab, lang nagnakontrahan sa usang-usak ka magidikanan. Ang suwat, pikon to ka may papel, ipalupit das magay. Lain mo itong... Ibo? Lain mo itong akong... Wa pa gani ko mag-isgot nga naibo ko yung nanguyo po. Nasya ko! Nadang excitement. Nga naman. Siya, kumkuman, ba? Sama ko mo na ganito naman. Kura ko ay puzzle.